Ang atong nabati sa unang pagbasa mao ang kalipay ni San Pedro o sa iyang kuyog nga si Juan sa dihang gilatos sila. Gilatos ba? Kamo malipay mo latoson? Dili. Mao na problema natong dako, no? Kay di man ta malipay latoson, pero ang mga tinunan si labi na San Pedro gilatos sila unya giwarningan og maayo nga ay nagyud mo panabi bahin anang Hesus. Nagpasalamat na noon sila sa Ginoo nga gilatos sila. Pagkanindot di ay sa tinuod nga kinabuhi sa usa ka Kristiyanos, way hupas-hupas ang kalipay. Latoson, lipay. Og pasidunggan, lipay. Sa to pa, muna na gitawag og lasting happiness. Kana bang never-ending happiness. Nya diin man na nagikan tungod sa ilang pagsigig og higugma sa pagsunod ni Hesus. Labi na gyud sa pagsangyaw ngadtos uban bahin ni Hesus. Mao na kita usahay kuwang kay tas kalipay kiispi nga naman kay ang ato manggong gihigugma dili man gud si Hesus, ang ato man kaugalingon. Mao nang latoson lang ka, libakon lang ka gamay, insultuhan, awa na, paong dayong kalipay. Pero si San Pedro o si Juan, gilatos, gipriso, gilatos, nalipay na noon. Ingna ko na imong tupad. Kung matana na, kung ikaw ingna siya nga, kumusta mang imong kalipay, naghupas-hupas o way hupas-hupas? Ilhan na ni mo kay kusmod nagnaong, nihupas na, kalipay na. Naiuban na to, sos, wag yung kalipay, usa ka simana, wag yung katilaw kalipay. Sige lang kutkuts problema. Luoy ano, hasta nga rin simbahan, musimba, walang yapoy kalipay. Ang pare isang nagmisa, otros ang way kalipay. Magtanaw sa mga tao ba yung sus, kanipila kay kuliktaan niya ron. Dili ba yung makalipay ang nahitabo sa sitwasyon nga gihulagway sa ebanghelyo? Dili makalipay oy. Gisayunan ka, 5,000 ka mga tao, unya ang imong pagkaon, ang pan nga available kay pan may ilang kanunon didto. 5 ra ka buok, nga 2 ka buok isda. Nya 5,000 ka tao. Pero si Hesus, tanaw ha, unsay batasan ni Hesus? Wa gyud matandog ang iyang kalipay og kalinaw. Pagkadawat niya sa 5 ka bukpan, niya gipalingkod na niyang mga tao, pasabot ready to eat na, ready to eat. Niya 5 ra ka bukpan, 5,000, lucky ra ihap ato. Sobra gito 5,000. Pagkadawat niya sa 5 ka bukpan, unsa may una niyang gibuhat? Nagpasalamat sa Dios. Ikaw, nuna kay napo kabuk anak, yang sweldo sa imong bana nga gihatag nimo, 500 ra para sa usa ka semana. Mao na imong budgeton, iluto nimo aning napo kabuk anak. Magpasalamat ka o magyaw-yaw? Tubag, asawa. Imagine lang kuno ba? Magyaw-yaw ka oy? Ha? Maura ni? Ang imong sweldo kada adlaw 400 kay minimum man kay liborer. Nya 500 sa imong ihatag, napo kabuk akong pakanunon, nayabag ka diya. Muyaw-yaw ka oy? No. Pero kung ikaw Diyos noon ka, yan nahiusa ka sa Ginoo, mingon ka, salamat sa Dios. Salamat ka. Mao si Jesus nagpasalamat sa 5 ka buok pan. Niya pag human nato unsa may yang gisunod nga gibuhat. Wa siya mingon kanon ko ni, ato lang ning kanon 5 ra ni kabuk, sakto man ni nato. Wa iyang gipikas, gihatag sa mga tao, mupay jutay, gihurot pagyug hatag. Yang sa may nahitabo ning gawas dayon ang milagro.
sa multiplication of bread nga nakapahinganghan nilang tanan, nabusog ang 5,000 hangtod pagani ang daan nilang mga bata tingali adto. Wa pa man to'y social distancing, kaya wa pa man to'y COVID ato panahon na dahil ito mga bata niya, mga asawa pa ato mga lalaki ana ala kaon tanan busog niya paghipos pagyud sa nasalin kay nay mga sobra-sobra ipahipos man ni Hesus unsa man nakapuno og napulog duha kabukag 12 baskets excess extra. Grabe no? Mao sad na ang atong kinabuhi mga igsoon. Kung ang Ginoo gani mo'y sentros tong kinabuhi, ang tanang maayong butang nga naa nato di gyud mohupas. Makaambit pagyud ana ang tanan, makaambit. Nya di gina mohupas, masubrahan pagyud. Magsigi kag paambit sa imong gugma, di gina mohupas imong gugma. Monan kanang daghan kay mo ingon karon wa jud ko ka move on, wa kuno ka move on nga naman ingon siya ang akong beloved nangita maglain ana nya ako wa ko ka move on hangtod karon buangon ka nga naman nganong wa man ka move on nganong ganam gyapon nimo ang pain kanang brokenness ana nga naman kay nihunong man kag higugma niya. Pero imo po ang gipaambit ang imong gugma ngadto aning nagtaksil nimo ana dili unta ka magsigi og harbor anang imong pain. Ang imong tang gugma i-multiply. Mao ra man nay solusyon god. Asawa ka, nahiubos ka sa imong bana kay nangabit. Unsao man aron ka malinawon, higugma ang imong bana hastang iyang kabit. Kaya kuno, i-share ko ng imong gugma nga to sa imong bana o sa iyang kabit. Tanaw na to, mag-uol ba ka? Tistingi. Huwag na agyod. Adi mo mo to? Kanang imong silingan, nga siging libak nimo, nya hangtod karon magkusmod gyud imong naong ini kaduol na niya. Nya wa jud ka kalit go ana. Kusmod gyud kag naong, ikakita nimo niya kay siging libak nimo, higugmaa ra gud na. Di ba, abli ko ng imong naong. Kaya wa naman, imong kasing-kasing, niluag naman. Oh, sakto, dili. Sakto. Nya, musugod na murog, share sa gugma. Mao na, atong tema karon nindot kay ni sige hantag remind, gifted to give. Mag-confirmation man tarong taod-taod. Ang sama ng confirmation. Ang confirmation mao ang confirm sa taka lang mo lagi confirmation is to confirm pasabot ikaw nga gibunyagan imo na rong dawaton nga ikaw gigasahan unya imo na ning i-commit nga ako na ning gamiton i-confirm na nako unya unsa may mga gasas Espiritu Santo nato panahon sa bunyag. Ang basic kayo kanang mga virtues, gugma, pagpaubos, pagkamanggihatagon, pagkamapasayloon, knowledge, wisdom, kanang uban dia generosity, na ana tanan gi-install na nato, ang ato na lang ang paggamit. Gamit ba? Tanang gasa, gamita, i-share sa uban, di na mahurot. Mabitan ng igihan kay kas imong yuta, i-share agad ng imong yuta, mudako ng imong yuta. Testing nyo. Imong silingan, gamay kay agianan, i-share ng imong kuan dito, ng imong agianan. Aron dako na siya agianan diya. Guban ang imong koral diya, ali-ali anang dahan. Nga, sa resulta, mugamay imong yuta o mudako? Uy, tubag. Giguba naman nimo imong koral. Ni atras naman paduong sa imong balay. Nya ang agianan ni dako naman. Unsa man imong yuta ni gamay ni dako. Gitubag. Ni gamay. Ay hindi mo gamay nga ning ana naman ngadto. Ni gamay imong yuta. Pero tanawa
tagaan kas Ginoo og laing yuta dito sa Bahak, dito sa St. Anthony, adto sa MMP. Oh. Dako kay guwanang ang Bahak. Dako kay da imo mga silingan dito, mga buotan kayo, di na gyud manglibak, hilom kay malinaw kay tanan. Testing nilang ang kaning ako pasiaw ra man pero tinuod ba yan na tagaan kas Ginoo mas daghan pa. Oo. Kita bitaw dinhi kaning tanan nga mga donations nga gi-donate nato kanang inyong gihogdas kolekta, kanang inyong pamisa, na love offering, nya pilion gyud tong labing gamay. Naabot mangutanan ako pader, unsa maginang love offering? Di ba ako naman ang gi-explain ninyo? Unsa pila may kantidad anang love offering? Pilay kantidad? Nabi na presyo ang love offering. May ang uban maingon mo din bisag pila lang kay love offering man, bisag pila lang. Sayop na bisag pila gud taon. Ang love offering is ang labing dako nga imong ikahatag. Love good. Ug love nako ang madre, tagaan din ako gamay nga kantidad. Ginagingos madre, wa nay atop na mo pa der, buslot na. Ilisan ko na ter. Tanan akong kolekta akong ihatag diya. Kay love man pero naglagot ko sa madre, buslot na namong atop, agwantahan na ter. O kung mo donate man ko, ala sige, kari lang di ang second collection. Mula ni akong i-donate. Nakaro din sa atong simbahan. Ang tanan nga gidonate atong gigamit din sa simbahan, gigamit sa panginahanglas mga tao. Og subayon gyud nato accounting nga pagkasubay, negative gyud ta kanunay. Lingo-lingo magani atong treasurer, pader negative gyud pader. Kanilang kung pagkaon pader, kanilang pilar goy atong nadawat nga donasyon niya. Kanigong pagkaon ako, sige lang dia. Pakaon lang din, negative man pader ko, sige, pakaon. Ano maday? Halag man negative, ilhan bitaw na, wa na magitay malungag. So kad pagabot na ko diri, pirming negative ug atog yung kwintahog maayo, negative. Yang anong na may sobra, nga tag 1 million, tag 2 million, inighimos financial statement. Nganong na may sobra, hibaw mo, pangutang na Brad Luloy. Pero pirmi ng negative. Kay suna ganitong gipakaon, kadaghan aning atong gipanggastuan kana lang panghatag natong bugas, kining atong gipanghimong project ni kadagko ani. Negative Pero nganong pirmi mang naay sobra? Mo na di ma-explain. Ngano man? Kay naghinubra sad ang mudugang og donate. Siging dugag donate. Hotdo na sa natong gasto ni ana say niabot. Parihara na sa tubig ba. Inom dihag maayo. Inom gyud, imna gyud maayo gyud. Ikaw mahurot. Unsa ang pagkahurot nga naa may tuburan. Sige ka dihag kuan. Nya kun ang atong gibuhat nga pagpanghatag, kining atong paghimos project, kining tanan kun para nis Ginoo, kun para ni pagpalambo sa simbahan, hunungan itas Ginoog hatag, dili. Daghan kaing tandugon sa Ginoong mga kasing-kasing. Unya kun wa nagitaw nga musugot nga muhatag nato dinhi, ang Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer moy muhog anang mga basket og kwarta aron gamito nato dinhi. Dali ra kay na niya buhaton. Dali ra kayo. Usaran na kapag ana sa kamot. Di ba? Nya mag-gool-gool ta diri nga wa natay kwarta kay negative. Hala gasto Ihatag na sa mga kabos. Mo na karon pila na ni ka pack na atong na distribute, sobra naman tingali 1,600. Moabot gyud nag mga 2,000 ka packs atong i-distribute anang mga 5 kilo rice o kana na ang mga sardinas. Mahutdan data. Nana sa laing ni donate. Ato pa magani dito yung mga 700 ka mga messages akong basahonon. Sakit naman ganing mata na kong binasa. Kasagaran ato mo donate man. Ito naman to dito na message naman to ang agilang bawion. Ako tong basahon ni nahinay. Di man makaya og usahon kay diam sa daghang concern. Ato naman gitext naman ang agilang bawion padero wa man nimo basaha. Ako na lang nang bawion. Sige bawi mahutdan gyud kag kwarta. Mo na gyud bawi
Paluapi lang noon kong text, Father. Kay, ang mabasa na to, kana manggauna nga text, mo na ito mabasa. Di man takalahos din dito sa ubos. Pero mo paluap ka, Father, nag-text bi ako nimo na may uban. Nag-text bi ako nimo atong March 31, Father. Wa pa jud kay reply. Nabasa na to nimo. Ako na yung i-open. Di atino i-text da. Na 25,000 ra ba nako. Nabasa karon ako nabasa gyud. Salamat kayo ha. Sorry for a delayed reply. Maingon na Jesus, Father, it's okay ra gyud, Father. Pasalamat si kong nabasa na nimo. Ako na kabuutan ani niya. May tag-imo pa ning punan, Lord. Haron mo 50 na ni sa sunod. Ano ba? Paluapi lang kong text, pero mga buutan kay nga to mga online parishioners nga nagsigig text. Parehas ninyo ba mga buutan kay mo simba diri muhatag gyud sa kolekta inig soroy ana sa sibot, no? Na buutan kay mo. Wa gyud mo tubag. Pero sila buutan gyud kayo para apre lagi nato. Di gyud taas kay pailob, patient kayo. Ana nausab, nasayop akong spelling sa ngan. Kada na ko atos Palawan, atos ubang ko ato, naiuli, tagunom kabuk, naitagupat kabuk. Father, wrong spelling. Putang ato, wrong spelling. So kamo dihang gagamit-gamit anang Siano, Father Siano. Ayaw, kay di na maong spelling. Crescenciano, ubod gyud ako ngan. Maunay dawaton dito, di ko ka-claim anang wrong spelling. Maunang daghang ipang uli, wrong spelling. Mag-text na po ko, ma'am, wrong spelling man eh. Sige, Pader, akong adtuon, kay akong koreksyonan. Pasensya sa Pader, kay taas yung kayong linya. Ang linya in town, init kay tanan. Igabot ito para lang pag-correct sa kungan. Dili din na Siano, ma'am, Crescenciano, dahil na. Human text na yun. Pader, humanan na kong correct. Maka-claim na ka. Ako, hasta no, perting pag-antos ato. Diha pag inilinya siya hapit usa ka oras dito siya mulinya sa BPI. Sus pagtan-aw niya sa akong text, halalanbag man di ay ni. Ibalhin sa landbag. Usa ka adlaw niyang linya perti ako ma-imagine ko nimong bangko imong linyahan kayang i-deposito dito man siya galinya sa BPI. Himan-himan ra pagtan-aw niya, uy landbang man di ni. Balhin siya nga to landbang. Linya na pud siya dito. Grabe ang ilang pasensya. Nagitandog sa Ginoo, gidasig sa Ginoo. Muna, doon na gitay rason nga moingon sa atong salmo responsoryo. Ano sa to? Usa kabutang ang Paano mo kay numdum? Ako nalimot sa ko. Usa kabutang ang akong gipangita. Ang pagpuyo sa balay sa Ginoo. Ang pagpuyo uban sa Ginoo. Kay ngano man, wala ka nang hahanapin pa. Sige, nindog data.